mangita ko kauban no kanang magdula-dula mi ba? Tama, dito di ko sa konsilingan no, na ako'y makonsilingan ba? Kailan ako? Kinsa ka to ha? Wow, ninduta sa kunggulaan. Uy. Uy, bata! Uy! Uy! Uy, kinsa man ka? Ya, ninduta sa imong dulaan, uy! Oh, bago mangguni pinalit na mo. Nindutan no? Dula ka ta! Ni, na di kay dulaan. Rao, dagan kinigligid ko, kusupin yung kayo ni mo dagan! Ni, kinsa mo na nadulaan? Kinaraan man na. Dili man ko di kinaraan god, bago man ko kayo ni, oh! 18-wheelers man gani ni, oh! Ni, dili ko uy, kay bunga man na sa kahoy. Kinaraan man na. Kinaraan ka, baguan eh! Dula na ta, dula na ta! Dula ta, dula ta, dula ta! Ina, dula ta, dula ta! Awan dira labi, dili man di ka papel! Bad man kayo ka, ako nalang magdula-dula diri, ito di pinagandaganon diri, oh! Natanggal na noon ligid, oh! Na-flat na noon, itawad sa na ako ni Bi! Awan na diri, sige tanaw! Ni, bad man kay ka. Mangilog man kag pisto. Itog anti kang mamado. Lakaw di ka! Huwag ko ilabot, umulakaw ka, oy! Dula-dula na lang ko diri, nging, nging! Ni, samukan man kayo to siya, uy. Dumukon jud ko to iyahang dulaan. Nging! Nging! Ay, mangihi isa ko, oy! Lah, nilakaw na siya. Dumukon di ko tong dulaan niya, Bi. Karon ka, dugmok jud na imong dulaan ron. Kani imong dulaan ba? Samukan kay ni ba? Da, pisat lagi. Salamat, takahuman yung kong pangihibay. Hala! Noon sa mga kadulaan! Noon sa mga kadulaan! Hala, inukbok lagi rin! Kinsa mo nagbinuwangan eh!